Nanawagan og tabang ang pipila ka residente sa Punta Dumalag sa Barangay Matina, Aplaya, Davao City tungod sa ilang guba ug gabok na nga footbridge. Aniya ang balitang barangay ni John D. Esteban. Dugay ng problema sa mga taga-Punta Dumalag, Barangay Matina, Aplaya, Davao City ang guba-guba ug gabok nga footbridge. Gani doon na mga kabhang, kay doon na mga bahin nga nahugno na. Busa gipangtapalan na lang nila og tabla aron makalakos sila, labi na ang mga bata nga ga-eskwela. Mawagway ka ba lumam kung kanus ang mahugno, anytime hangod siya mabulasot ka. Kaya tungod sa kagabok lang sa kay mga estudyante labi na kadlawon pa manlakaw na. Yung mga bata baluoy. Gipasalig daw sa barangay officials niadtong 2021 una ang barangay election nga doon na budget alang sa footbridge. Apan hangtod karon wala pa'y footbridge nga napatukod. 2021 pa manggunigiing na niya tulayan. Hangtod karon wala pa manggud, ma'am. Latay ni diri, ma'am, sa kuan sa kapitan o sa mga kagawan niya na magutong kapitan niya na daw budget pero natingala mi nga 2021 pa man tuging or 2022 hangtod karon wala pa man natulayan. Gipaabot sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa barangay ang problema sa mga residente. Sumala ni kapitan, tinuod nga dunay pondo alang sa pagpatukod og footbridge niadtong 2021. Apan tinuod man ang na mi budget 21. So pagpasa na mo sa city planning, gitagaan mga requirements no nga kuan nga dili na mo hata og project ang gobyerno kung wala yung mga deed of donation dapat ipa-certify pa sa dinan kung kana ba is government no nga ginabawalan ng gyud pud mi nga mag-project sa anana nga nasa dagat. Pero alang sa humanitarian reason, wala ba'y mahimo ang barangay sa problema sa mga residente? Tubag ni kapitan. Tinabagay ta atong ibayanihan tay makahatag bigin may nga financial sa atong kagulingong kwarta kay di man ta kakuha og financial pampalit ng materyales. Kung sa ilang ma'am kay di man gid nakakaroon kakuha og project sa ato ang gobyerno labi la walay nga deed of donation no. Pero alang sa mga residente, hagbay ra sila nagbayanihan. Apan lagi maguba daw labi na kung kusog ang balod. Ang parawagan nila na unta matukuran sila og lig-on nga tulay kay pipila na daw ang nabulasot dinhi. Kining bahin sa ilahang pathway, ang mga residente na ang nagtinabangay o tukod niini. Ang ilahang gihimo dinhi sa mga residente, nikuha na lang og mga gapnod o katong mga kahoy diya sa daplin ug ilahang gi-repair ning ilahang pathway aron doon na lang sila'y kaagian. Wali kwarta, bayanihan, ano mga kawayan din na sa makuanan. Bayanihan na lang kay mga bata lagi. Nang hinaot ang mga residente nga matabangan sila sa ilahang problema. Labi na karon sige nagbalod na problema nami kay wala man gud may ikagasto. Mga mo lang ba nga madayon na nagtulay sa gobyerno unta. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa